Tulo ka patayng lawas nakit-an sa Davao River. Ang maong mga biktima gituohang apil sa Nangambak human girate ang sabong-sabong sa Barangay Gumalang, Tulo District, Davao City. Anyang detalye? Adlawng Martes, tulo ka mga patayng lawas na napalgan sa managlahing parte sa Davao River. Usa sa Kalinan, usa sa Mandog, o usa sa Barangay New Carmen sa Tulo District. Giila ang mga biktima nga sila Jan Jansel Tagapong, Dennis Manipis o Mark Joey Agusan. Ang tulo, gituohang apil sa Nangambak sa Tamugan River, human gironda sa otoridad ang sabong-sabong sa lugar ni adtong adlong Domingo. Allegedly, mayroong mga magsasabong na tumalon sa ilog. In the process, immediately nag-conduct tayo ng rescue. So, initially may na-rescue doon na 3. So, nabuhay ito. Sa maong raid, 13 ang nadakpan, di nakuhaan sila og mga manok panabong og kwarta nga parada sa sugal. Natuto sa sabungan. Naay pulis, read me. Naapsan mo jud mi dito sa mga pulis. Ngayon to pulis nga ayo dadan kay lawom kay tubig. Ibira ko sa pulis mao tong wala na ko gidala ko dito sa ibabaw. Luyo sa pangitabo, dili ko numuundang ang otoridad nga manakop gyapon og mga sabong-sabong kay gawas ng illegal kini. Bawal usab ang pagtapok-tapok nga posibleng pagtinakdanay sa COVID-19. 18 kuno ang nangambak sa sapa atol sa raid ug usa na lang kuno ang missing nga giilang si Roger Villacora. Kauban si Medyo Rawing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.